Sa Juan 14:1, matod pa sa Ginoo nga, ang Ginoo sa gingon nga, sumali usab kamo kanako. Sa English, ang word nga faith, itawag na siya o noun. Pero kining faith, mahimo ni siyang action word, verb, kung gamito nimo ang word nga believe. Diri sa English, nag-ingon ang Ginoong Hesus nga, believe in God and believe also in me. Mao na yung gisulti sa Ginoo ngadto sa mga tao ug sa iyang mga tinunan. Karon dili sila malibog, gipadayag sa Ginoo ang mga butang nga nagpaluyo, ingon nga misteryo nga mutuo o musalig kamo sa Dios ug musalig usab kamo kanako. Ang buti pasabot sa Ginoo nga musalig kamo sa Dios ug musalig kamo sa pulong sa Dios. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo, siya man ang pulong nga nahimong tao. Nga kinahanglan musalig ka sa Dios ug musalig ka sa iyang mga pulong. Kung musalig ka sa presidente, kinahanglan musalig ka sa iyang pulong. Apan lahi lang ang tao sa Dios. Kaya ang tao, kung musalig ka, usahay siya, dili matinud-anon. Pulos lang saan. Apan ang Ginoong Hesus, kung musalig ka kaniya, ingon nga pulong, mo ipagsalig nimo sa Dios. Tungod kay siya man ang kamatuoran, ug siya ra ang nagsulti nga way sagol nga baka. Usa kinahanglan nga kita motuo. May panahon nga ngatong pagsalig, ipahimutan nato kang bisan kinsa. Apan ang labaw nga masaligan, maura ang atong Ginoong Kristo. Kung musakay kag mga motor, ang imong kaugalingon, imong gisalig sa driver. Kaya kung unsay mahitabo, naa sa kamot sa driver ang inyong biyahe. Kung masakay kag sakyanan, ang imong kaugalingon, gitugyan na nimo sa driver. Nga kung unsay mahitabo sa sakyanan, risgo na sa driver. Dunay kausa nga nagsakay ako habal-habal gikan sa Kalingagan, paingon sa Villanueva. Kunya ang driver, iya kong ipangutana. Giinan ako niya nga, tay, dili ka ba mahadlok? Ako siyang gitubag, nga kung dili mahadlok ang driver, dili ako mahadlok. Pagpadaga na niya kay bahada man, kanang tumbanan sa tail, musagid na sa karsada. Grabe yun ka kusog, niya likon, kusog, dili mo minor. Ang motor ko, takilid na, musangko na ang tumbanan sa tail ni mo diya sa karsada. Pero kay nakaingon man ako nga, kung mahadlok ang driver, mahadlok ako. Mura magwala sa driver, sunod-sunod na lang sa bako. Kung asa ang driver mo matumba, musunod na lang kung tumba. Kaya huna-huna ko, kaya kung ang driver mo, ari di ang tumbaw niya, akong sagnon kay para mo timbang, basin mo disgrasya. Kaya mo manay kasagaran. Nga ang pasahero manimbang. Dili ka manimbang kay ang driver nahibalo sa iyang trabaho. Usa man gani, imong gitugyan na imong kaugalingon, kaya nahibalo ka sa iyang trabaho. So, ang pagsalig, dili ni sayon nga butang. Kinabuhi ang kuan ni kaning issue. Muna nga ang Ginoong Hesus nag-ingon, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. So kung musalig ka sa pulong sa Dios, musalig ka sa Dios. Pero kung kay pagsalig sa pulong sa Dios, wa kay salig sa Dios. Sama ra sa mo yung ka nga matinahuron ka sa imong ginikanan. Kunya di kamo tuo sa sulti sa imong ginikanan, wala kamo kahod. Pero bisang mo ingon pang mga tao nga wala kay kahod, pero nakita nilang nusugot ka sa sulti sa imong ginikanan, nagpakita nga ikaw matinahuron. Ayaw pag paminawi ang sulti sa gawas. Ang importante nga ikaw nasayod sa imong gibuhat nga maayo. Ang Dios nasayod sa atong kasing-kasing. Usa nag-ingon ang Ginoo nga sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Kadaghanan sa ato ang mga pobre. Na kanunay sa ato ang kining gitawag og kasubo o kining mga usahay pagmahay nganong pobre. Ang balay gamay, ang kita gamay. Murag unfair para sa ato. Kaya ang uban naa sa kabunda. Pero dili kita mureklamo. Kung unsa nga to, maurog na kita kutob. Hulaton ta kung pauswagon kita sa Ginoo. Kaya nga atong kaugalingong paningkamot, wala kitay mahimo gawas nga ikaw panalanginan sa Ginoo.
Kaya ang panalangin sa Ginoo na Biblia, kini nakapadato. Ug di ni magdala og kaguluanan. Pero kung madato ka nga daghang problema, dili na siya panalangin. Pero kung mapanalanginan ka sa kalinaw, sa katagbawan ug kalipay, kana panalangin na naggikan sa Ginoo. Ikaduha nagingon ng Ginoo nga sa balay sa kong amahan na daghang puyanan. Ug muadto ako ron pagandam ug lunaan lang kaninyo. So dili kita mabalaka kung gamay tag balay diri. Kung unsa ra kita dinhi tungod kay Ginoo Jesus nagsaad nga sa balay dito sa gingharian sa langit matud pa niya. Daghang puyanan ug muadto ako ron pagandam ug lunaan kaninyo. Sa tanan mo to musalig makabatunog gahom pagkahimong anak sa Dios. Ug siya muadto ron pagandam ug dapit alang kanato. Ug matud pa niya sa makaandam na ako, mubalik ako. Aron kuhaon ko kamo dinhi kanako aron diin gani ako tuwa sa tumo. Kini ang atong gipaabot sa pagbalik sa Ginoo usa ni katimaan nga nahaandam na niya ang dapit nga iyang gisaad nga muadto ako aron pagandam ug lunaalan kaninyo. Ug sa makaandam na ako, mubalik ako aron kuhaon ko kamo uban kanako. Mao na ang atong gipaabot. Ang pagbalik sa Ginoo gipaabot sa kadaghanan. May nagpaabot nga walay paglaom. May nagpaabot nga dako ang paglaom. May nagpaabot nga walay kasiguruhanan. Pero kinahanglan nga makasiguro kita nga sa atong pagpaabot dili mahago, dili mausik ang atong kahago. Kung dili nga atong siguruhon nga makabuot nato nga maapil kita sa paguban sa Ginoo ngadto sa dapit nga iyang giandam. Kinahanglan nga kita musalig kaniya ug sa iyang mga puno. Nag-ingon ang Biblia, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Pero dili mapugnan ingon nga tao mubati tag kaguol. Ang mga negatibong pagbati naa kanunay sa unod. Apan ang Ginoo Hesus nagingon, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Buhaton ta lang ang maayo. Walay laing paagi nagingon ang Biblia, buhata lang ang maayo samtang buhi ka pa. Pero usahay ang dautan mo dili nato mahimo. Usahay pulaan kita pagbuhat sa dautan. Labi na kung tanaw nato ang tao gahig ulo, dili magpapadlong. Usahay mabikil lang imong nakuna, imbis buhaton nimo ang maayo, dili na hinon maayo ang ayaw pagtanaw mo nang anyon ang Biblia nga tutok kamo kang Hesus kay siyang mag-ugmad maghingpit sa pagtuo. Ayaw pagtutok sa sirkumstansya. Ayaw pagtutok sa problema. Ayaw pagtutok sa balatian. Ayaw pagtutok sa kapobrehon. Kung dili magtutok ka kang Hesus kay siyang mag-ugmad sa iyong pagtuo. Ug kung ang atong pagtuo maugmad na, nag-ingon ang Biblia, sumala sa imong pagtuo, pagabuhaton alang kanimo. Kinahanglan lang kitang makakatun. Kinahanglan lang kitang madisiplina. Pagsunod sa insaktong lakang sa pag-alagad, aron ang atong kahago, dili mausik. Aron ang atong paglaom sa pagbalik sa Ginoo, sigurado kita na sa iyang pagbalik, makauban kita o makapuyo sa dapit na iyang giandam. Kining kalibutan na mahanaw. Tanan butang may kinutuban. Tanan butang madaan. Doon ako'y kikainkwento. Yun siya nga. Pastor, ang kasuguan, nag-ingon ang Biblia, nga kung unsay butang nga magkakadaan na, magkakawagtang na, magkakahanaw na. Busa ang kasuguan, kay daan naman na, wala na siya. Kaysa magkakadaan kuno magkakawagtang man. Buti ba sabot madaan, di na mapuslan. Ako sa kignan, nga, kasuguan, kinahanglan mahibalo ka. Kung sa man buti pa sabot sa science, ang butang, matter. Sa common English, things. Ang things o kang matter, pareha na. Pero scientific lang ang matter. Matter is anything that occupies space and has weight. Now, ako siginan, ang kasuguan, dili ni siya matter, dili ni siya butang. So, dili ni siya mahanaw, kung dili magpabili ni hangtod sa kahanturan. Kaya dili man ni butang. Tingali wala ka kahibalo. Ang kasuguan, dili butang. So, ang butang magkakadaan o makahanaw, apan ang kasuguan, mulungtad hangtod sa kahanturan. Maingon nga ang Dios, mulungtad sa walay katapusan. O kini ang sugo sa Dios. O kinahanglan makabaton kita sa pagtuo o pagsalig. Aron nga kita makabaton sa seguridad sa atong paglaom sa iyang pagbalik. Ayaw ninyo pagbali o wala. Kaya ang kalibutan nag-anam nagkaguba. Nag-anam nagkaguba ang kalibutan, nag-anam nagkasamo. Kay bisan ang ceasefire nga pahimutang sa presidente sa Amerika
sa duha ka nasod nga nag-away, wala respeto eh. Nagsige lang gyapon sila nag-away. Ug ang delikado kung ang presidente sa Amerika mo desisyon sa ikatulong gubat kay naaraman sa ila. So pag mahitabo na, kinahanglan ipreparar ta nga atong kaugalingon. Kitang tanan mga wala. Tanan butang ato na batunan mawala. Balay nato mawala. Pwede ning tambunan sa yuta ini ka lang slide. Pwedeng maanod sa dagat kung naa ka sa baybay. Naa ka sa suba. Pwede kang huypon sa tornado. Sa mga gitawag nila buhawi. So wala atong daganan. Usara. Nag-ingon ang Biblia, ang Diyos ra ang makatabang. Ang Diyos ra ang makaluwas. Sa Biblia, kung imong tanawon, nag-ingon ang Biblia nga, walay makatabang kanamo, gawas kanimo. Walay makaluwas, matod pa sa Dios. Walay makaluwas, gawas kanako. Usa asa kang padulong. Nag-ingon ang Biblia, ang bahandi dili magpulos sa adlaw sa kalgutgot. Apan ang pagkamatarong sa katao, magaluwas kaniya gikan sa kamatayon. Sa magtinarong kita. Kining mga bata ginatudluan nato kay ang mga bata bitaw di patudluan pag dakuan na. Musupak na sa imo. Nadi mo na siya madisiplina kay dako na. Sa kinahanglan mintras may higayon pa kita. May panahon pang gamay nga nabilin atong pahimuslan. Dili nato ni usikan nga oportunidad. Aron way pagbasol sa unahan. Ayuha ang inyong mga kinabuhi. Nga makita ganyan maayo sa pananaw sa Dios. Hinumduman nato, nag-ingon ang Biblia. Nga ang kapungot sa Dios o ang paghukom sa Dios, walay ko kaluoy. So kung maghukom ang Dios, walay ko kaluoy. Pero nag-ingon ang Biblia sa pagpadayon, nag-ingon, apan ang kaluoy nagadaog batok sa hukom. So doon ay paglaom ang mga tao nga maluwas pinagi sa kaluoy sa Dios. Pero kinahanglan magpakita ka ug buhat nga angay sa kaluoy. Kung gusto ka makaadil, dili pa ulahi. Niapay pa naman sa mubo na lang, pahimuslan nato. Ninumduman nato ang tulisan dito sa krus. Ang ilang panahon dito, oras na lang. Oras na. Gilansang sila dito mga udtong tutok. Pagka alas 3 sila nangamatay. Oras na. Pero ang tulisan, gipahimuslan niyang panahon. Iyang ginan ng Ginoo. Ginoo, hinumdumi ako. Kung tuwa ka na sa imong giharian. Ingon ang Ginoo nga karon dayon muban ka kanako dito sa paraiso. Sa ditaw sikan bisan pila ka gutlo na lang nabilin, may chance pa kita aron makabawi. Ang atong panahon karon luag pa. Wa ta kay balo pila pa ka ana pa bay mga pila ka bulan o tuig. Ato ning pahimuson din nato usikan. Kamong mga bata, sugdinin niyo ako mapagpalingla sa kalibutan. Kay ang kalibutan dili makatabang. Ang kalibutan makanudnud kanimo ngadto sa kadautan. Ang labaw makatabang mao ang Dios. Usa mga lagad kita sa Ginoo tungod kay siya ang kinabuhi. Siya ang naghatag nato sa kusog. Siya ang naghatag kanato sa tanan. Walay butang nga atong nadawat, gawas nga gikan sa Dios. Busa nang hinaut ako na inyong ipahimutang sa inyong kasing-kasing ang mga pulong karon nga inyong madunggan. Di na ninyo ni madunggan pag-usab tungod kay kini muagi ra. Usa pahimuslan nato samtang karon nga kini makapahimutang sa atong kasing-kasing. Ang Dios magapanalangin. Manindog kita